Mga kaigsuonan kong kaparian, sa ato ang team of pastors diri sa atong simbahan sa katedral. Kung nakita diya si Monsignor Raul, si Father Robert, Father Dennis, Father Bobet, akong kudutor na ato na sa Panaga. Isa pa. Father Honore, ito ang co-retire si Monsieur Habilingo. O mga igsuon ko, diyan ni Kristo. No? Dahil pa na itong taga-katedral, may nailhan kong usa, mura si Mami Ninial. Unas tanan, salamat kaayo sa pag-imbitar ninyo kanako. Ako di ay si Monsignor Daddy Silva Jr. Na mahimo kong kalakbit sa tuang kasaulugan sa nobinaryo sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Salamat kayo. Ngayong duman kaming mga retire. Pero doon na lang ko'y laing pasalamatan. Personal na ko niya, na intensyon ining misa. Of course, ang una na kong intensyon maugyod ang ato ang nobinaryo sa Immaculada Concepcion. Pero personal na ko ni na intensyon. Nagpasalamat ko sa Ginoo nining misaha karon sa gasa sa pagkapari na akong nadawat 50 years ago this year. Pasalamat ko ninig yung lugara o karong panahuna tungod kay karong mang tuig ang mo pagkasikwinta ka tuig. Kaya dinhing lugar meaningful man namo. Dinhi ko ordinahis pagka-dikon, nining lugar nahimo kong pare diha sa pandong sa kamot ni Cardinal Rosales. O dinhi sa pagkapare nako after 25 years, dinhi mi nagpasalamat. After 30 years, dinhi gyapon mi nagsaulog pasalamat. O karong 50 years, it is but fitting na ginibitar ko sa mga pare kaya ko hagayon jud ko pagpasalamat sa ako asang 50 years karong adlaw akong ihalad ang pagpasalamat sa Ginoo, no? Kana sa ulog sa nako dinhi ang gift gasas pagkapare for 50 years. Nindot kayo, meaningful kayo mo nang akong gisulog gold jud. Salamat at mo na akong personal nga intensyon ni ini. Thank you kayo, fathers. Thank you kayo inyong tanan. Please pray for me and for us, tamang mga pare. Nag-retire na mi tanan, pero sige gyapon mis kung batis kinabuhi. Tutos mahimo. Anyway, aritas malandong karon. Mga igsoon, nakapangutan mga utana ko ninyo. Ngano man nga ang mahal nga birhen man, itagaan man sa Ginoo og pribilehiyo, mahimo siyang imakulada, himugso nga way buling sa sala. O sa may rason sa Ginoo, nga Mary nahimong immaculate. Ibaw mo? Ituluan ta sa simbahan, ang rason ko nun niya na mao, natungol kay ang Ginoo, nahimong sang inahan sa Dios. So inahan gani sa Dios, kung ang Dios
mukunsad na din sa kalibutan. Kinahanglan siya putli gyud kaayo. Pure na puloy-anan nga lugar nga sabakan. Unang gihimo nila ang mahal nga birhen, himo niya mahal nga birhen sa Ginoo nga imakulada. Pero magigsuon, ako nang walandong ko ba, doon na pag-imas kahulugan nga rason. Nganong nga amal nga birhen nahimo nga imakulada konsepsyon. Sa akong malandong, I think you will agree with me. Nga nahimo sa imakulada konsepsyon, ang rason yun mga igsuon. Ang rason ha, mao, ikaw ug ako. Ikaw ug ako, kita'y rason. Nga naman, di mahal ta sa Ginoo pag-ayo, nga dihang kita atong gidikanan nakasala, ug kita nakasala na, ang Ginoo dili sa mahimutan. Nagplano siya nga kita luwason yun. Paunta balik kaniya. Kay gimahal ta niya. Ang gibuhat sa Ginoo, Diyos na pagkatao siya, nothing can stop Him yun to look for us. Nahimo sa gitawag tutungurog may magbalantay ba, nga mawa ang usa karnero, pangitaong niya sa suuka, bisan pagpakamatya niya. Ang rason mga igsuon, timan, kay nindot kay paminahon ba? Tungod kay gimahal ta niya. Ikay rason, ako'y rason, akong makasa, gimahal sa Diyos, umao nga luwason ko niya, because He loves me, mauna nga si Mama Maria, iyang gihimong instrumento nga siya maka uyuuban ka nato aron pagluwas nato portiman ikini kining kasulugan sa mga konsepsyon tungod ni nimo pagmahal ni sa Ginoo kanimo kan wap atay sa si Mama Maria di mahimong imakulada dili kana siya aron ang plano sa Dios ang mahimo ang gibuhat sa Ginoo hibawtan ni ini ipadala niya ang Anghel Gabriel ito sa Annunciation ba para pagbalita ni Maria sa plano niya diha ibutan ni Maria ang paglaom sa Ginoo siyang plano ba na mahimo sang inahan sa Dios sa usa ka manunubos plano ha ang plano ang Ginoo was hoping nga si Maria musugot sa iyang plano. Pero daghang komentaryo sa mga balaang gitawag ug pamalandong nga nag-ingon di lang kay ang Ginoo ba ang nagpahibaw was hoping nga si Maria mudawat sa plano kundi kadto kunong panahon sa Annunciation ang tibuok kalibutan ang kalag nga matay na ang kalag karon og kalag kaha sa umaabot sila were there. Diya sila, that moment na diin ihatag sa Ginoong plano nga siya mahimong inahan sa Dios. Muna nga hibaw ka, pag-ingon ni Maria, yes, ang imong kabubuton may matuman, ang kasaulugan sa langit ug sa yuta ug sa tanang panahon, nisiak ang langit sa kahulugan tungod kay ang kaluwasan, ang plano sa Ginoo, ang kaluwasan. Ang makalag, kita na silang kaluwasan tungod sa pagtanto ni Maria sa iyang plano sa Ginoo. Kita karon ng manandong ta. Kasi Maria mao ang gitatog paglaom sa tuang panaw nining kalibutan karon. Hoped malapas ito adring theme, Mary, the Immaculate Conception, bearer of hope in our pilgrim journey. May suon kiring hope ba? Lahi ni. Dunay hope, magitawag to wishful thinking. I hope unta nga ikaw mo graduate. I hope unta nga ikaw mamayong panglawas. I hope. Wishful thinking daw pangandoy ba?
Pero kining hope din mga igsoon, doon na niya persona. Person. Sa mga bitang iingon, Rizal Mateo na ingon tingali, no? Nga the youth is the hope of the fatherland. So na ang batanon, sila ang paglaom sa atong nasod. Saka, atong simbahan, doon na siya paglaom siya. Diba ka sa iyang programa, gitawag to kining atong synodal journey nato? Unsa man na, ang simbahan naglaom yun. Ang paglaom sa simbahan na arigyo na nga kung kaming kaparian, kitang mga laigo, kitang tanan, can work together, maminaw sa isig usa, magsinabtanay sa isig usa, ug magkinutray sa kamot aron pagpalambo sa simbahan. Kita'y hope, dunay person, batanon, dunay hope. Muna dinhi kang may Mama Mary, siya gyud giingon, the bearer of hope. Siya'y paglaom nato sa ato ang panaw ning kinabuhian, nining panaw sa simbahan. Mangigsoon, ngano man, ngano nga siya na himumang gitawag na to hope, paglaom nato. Nakabatikod ka ni Maria. Unang tanan, siya gipili sa Diyos nga amahan. Ipili siya, chosen by God. Ito bitaw Genesis bitaw. Ngas pagkasala niya dag iba, ang Ginoo nagplano dayon ingon sa dunay usa ka babae nga kansang unyang anak mupigsat sa sa bitin. O kinubayhana sa atong nasabtan mao si Maria. Nga naa, himugso ang manunubos, o diin mo buntog sa yawa, sa kadautan, will conquer. Siya gipili sa Dios. Ug mao nga kita mulaong diha kaniya. Sa atong pagpanaw di ta mahadlok gyud. Mahadlok. Kumpiyansa ta tungod kay sa gipili sa Dios o pinaagi kaniya ang bisag unsay kangilad o kaha gitawag nato hulga nato. We should not be afraid. Kay gitakda na nga kini mubuntog tanan. Do not be afraid. Naas Mama Mary, naas si Jesus. Ikaduha nga siya atog yung paglaom. Tungod kay siya inahan ni Jesus. Inahan ni Jesus. O kasabog kag unsay inahan ni Jesus. Ang itang maglaom. Si Jesus nga mangluluwas nga Dios, inahan siya. Ang mahitabo mga igsuon kay inahan man siya. Siya gyud dili gyud kabalibarang sa iyang anak. No way. Again, hinunong ta, katong dito milagro sa Cana ba, first miracle, hinunong mo ito. Nga diin, nahuddan sila bino, unya nangayo, hangyo itong mga tao ni Maria, nga giingnan ni Maria sa Jesus, wala sila bino, nga ingon si Jesus, Ma, di ba ron panahon ako nibalibad siya, pero sa nahimo, ibuhat siyang milagro. Si Jesus, dili jud kabalibad sa iyang inahan. Muna we can always have hope in Mary, in our prayer to Jesus. Dili siya. Og, tanawa, atong paglaom niya, asa to isandig. Siya, sa pagtando niya sa plano sa Diyos, unsay pong sa anghel. Gani, yan ang giingnan daas Maria. Mary full of grace. Unya pagtando niya ni kusad niyang Espiritu Santo. Kung napuno siya, mga igsuon, napuno siya sa grasya sa Diyos.
Kung hibaw ta, ituduan ta sa simbahan ni ini. Tungod kay si Maria, gitawag mag-mediatrix. Tanang grasya nga moabot sa langit, moagig yun niya. All the graces comes through Mary. Iba mo niya na. Tungod si ang grasya, mauman si Jesus. He went with Mary. So ang grasya, diha na sa atong mahal nga birhen. Kung maubitaw, kinsa may dili musandig niya, kinsa di man mulaom kaniya. Chosen by the Father, Mother of God, full of the Spirit. Sa grasya. Natan ang grasya niya. Mamangitoon kita ba? Atong ipadayag ato ang gitawag tug pag-ila sa iyahang ni Maria. Atong isandig ato iyang paglaom. Pinaagi sa ingon nato pagdangop ngadto kaniya. Dangpanan siya. Ikaduha, sumbanan siya. Ikatulo, panigingnan siya. Sumbanan siya mga igsuon dangpanan nato. Dangop taniya. We call on Mary. Patabang taniya kanunay. We cry. Muna nga, nindot kayo nga kita din ba? Dibuto kay ni Maria ba? Namudagan ito taniya, musangpit taniya, you are in the right direction. Kay pung pang San Bernardo, mga igsoon, wapag idungga ko no, nga dunay tao nga idungop ni Maria nga iyang gibilibaran. Never has it been known that anyone who seek for her intercession was left unaided. Dangop kita, Imam Mary. Dangpanan siya, inahan siya sa kanunay panabang. Dangop. In fact, siya na magipaglaom nato. Ikaduha siya, sumbanan siya. Sumbanan. Siya ang giya. Naan niya, itutog, ang sikrito ba? Sige gitawag unsay, gitawag na to kalampusan, o kaha, gitawag na to things impossible, mahimong possible. Sumbanan siya, pinaagi sa pagkaminaw siyang pulong o pagtuman ini. Yang gihatag na to ang sekreto di ay. Haron kita, haron kita mamilagruhan na ang sekreto. Kung siya po ni Mama Mary. Kato mga taong ni hangyo niya nga, ito, Mama Mary, taga-emig, wan ay bino, wan atanan. Dingon siya, sige, buhatan yun eh. Sunda lang yun eh. Bisag unsay isulti ni Kristo, tumana lang yun ninyo. O gibuhat nila na, and then, nahibaw ta, ang tubig na himong bino. Naigsuon kung kita, musunod lang kita sulti ni Maria, mubo kayo ng pulungan niya ba? Pero kana, kung atong tumanon, kadaghan yun nga milagro mo ito sa kinabuhi. For all you know, kami nyoon kang pamilya, kang gubaan, nag-helpless na, tumana lang sugo sa Ginoo. There'll be miracles. Relationship, natabang na kayo, anything. Things na di na mahimo na to. Tumana lang sugo sa Ginoo. Sometimes, no, lisod, di masabot. Pero Maria, mo na ganay formula, tumana lang ang sugo ni Kristo. Siguro gina may milagro sa imong kinabuhi. Whatever it is, physical healing, or gitawag to the healing of the heart. Pero doon na yung milagro mga isuon kung ikaw mutuman sa sugo sa Ginoo, sumala sa pong ni Mama Mary. Og siya, bilang sumbanan ha, siya atong panigingnan. Kanay sulti niya. Pero si Mama Mary, siya gyud naamatan ng grasya niya. Siya atong panigingnan. We follow her. Usa man to pagsunod ni Maria. Sa iyang gibuhat. Usa may gibuhat ng atong sundon. Matikod ka, diha sa paghibalo sa anghel ni Maria, mahimo sang inahan, sa plano sa Dios, o siyang gisulti,
Yes. Yes. Pagbuot ni matuman. O ang iyang kinabuhi mga igsoon is always yes to the Lord. Yes, yun sige. Yes. Kung nagika na ana, yes, titabang siya katao kay Isabel. Sa iyang Magnificat, no siya, ubos kayo ko nga sulugoon. Gikuha ko sa ginumahimong instrumento o siya ningon yes o tungod ini daghang timawa na nga maluwas. Ang kaluwasan mo na sa kalibutan. Magsuon, no? Kung kita nang gito ba, mahingol kita, yes. Sa atong Ginoo, siya sugo sa Ginoo, no? Yes, sa atong kalihukan. Makita nyo ka ba? Ngadi ay, kining grasyahan ni Maria, naan nato. Yes ta sa pagtabang sa mga kabus. Yes ta sa paghinulsol. Kadaghang kaayo, natong tanduon, sumala sa sugo sa Ginoo. Ug ato nang buhaton, mga igsuon, nagsunod ta ni Maria. Yes, I will serve. Yes, I will forgive. Yes, yes. Ibaw ka, sumala pa sa tuang, again, tuang tema. Si Maria, tawag to paglaom sa tong panaw ning kalibutana, panaw padung sa langit. Kung pa ni Pope Francis ba? Sa usa sa mga wali niya nga nakatandog na ako ningon siya. Bulahan ng kaitang simbahan katoliko, kaya tayo Mama Mary. Di kita ma-orphaned. Sa mga bulahan, yun, ang sa balay ko na ang inahan na agita. Itong dangpan, muningon siya, sa imong pagpuyo ng kinabuhian. Maigsuon, kinabuhian. Timani egyod. Kupot gyud. Kuyog gyud ni Maria. She knows the way to Christ. She knows the way. Sa Ebanghelyo naghisgo to sa pag-ingon nga way nakaila sa anak gawas sa amahan. Way siya nakaila sa amahan gawas sa anak. Pero magsuon tinuod sad. Kay way mas nakaila usab diha kanato ni Jesus kay ni Maria. Kaila si Maria ni Jesus o kitang muduol niya sa paglaom through Mary to Jesus. Punta kita sa kaluwasan. Punta kita. Munang Pope Francis ba, kupot gyud mo sa mahal nga Birhen. Walk with Christ. Walk with Mary. Walk with Mary. Ikaduha din siya, hold on. Because when you hold on, siya mas bugunit pa siya ni mo gyud. Karon di ka masaag ng kalibutana. Hatag distraction. Kung nagunit magali ka, kuptan ka niya sa direction. Pero kung din agyod mahimo, dingon siya, pakugos sama siya sa panabang. Pakugos ni Maria. Wan ako yung mahimo, helpless na kinabuhi na ako. Oh, Mary, wan ako, kapyot lang ko nimo, ika na'y bahala na ako. And I'll tell you, yun, naagin ni paglaom, naagin na'y kaluwasan. Paglaom diha sa Diyos. O bulahan kita magigsuon. Ning kalibutan na karon nga daghang kaita murabag wag tangatag paglaom. Nag-goal kay ko gani sa kapare nga sa Amerika nga dungog nako nga naghiko kay murabag pare mo tan watag paglaom. Daghang kay dito tugon ay paglaom sa mga krisis lang kinabuhi. Wa sila gyud. Di ba siguro ko they have missed pagduol ni Maria. Pagduol ni Maria. Iyan mo ko. Amot experience ako ni. Bisan lang gani, ha? Sa ato ang problema sa ang kinabuhi, you know, ibutana, sakit sa lawas. Bisa mo kuputo ka dosoryuhan sa mga bulsa, guniti lang. Tanawa. Mawa. You're holding on to Mary. Hold on to Mary. Hindi ko manambal din But I'm telling you something. Tiguang nata. Natay mga bati-bation here and there.
akong buhaton, kung nito gisarihon, pisliton na siya. And somehow, mahuwas ko. Kung naman may suon, let us put our hope on Mary. O let us pray, pinaagi diha kaniya. Mabitaw together, let us pray. O Mary, conceived without sin. Amen.